Hunyo, 20, Biyernes, tuig 2025. Ekanapulog usang nga semana sulod sa tuig. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit din, walay taya ug anay nga makakutkot niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas, kun maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kun dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busakon ang imong suga kangitngit diay, pagkangitngit gayod ni ini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.